everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Hanap. Lam-lam lagi ni. Lam-lam lagi ni ako nag-out. Sige, lugoy ay gunong. Hala, mapalos na yung kamot mo. Kaut. Kaut pa. Hunong mang pakon tanong kabuang nga karon. Padayon, lugoy. Padayon. Ala. Namiagdik. Mauna ni. Mauna ni magkapasikat o magkabrato na ko. Padayon kaut lagi para hunong ka amot ni kaluguya ka. Padayon pakon di karon. Pagaut papa. Na. Nakita ng tumoy-tumoy sa magkapadato na ko. Hunong lugoy hunong. Hunong ay pa konggol ka mting butang ko ni sundang. Niya. Ako nagulitan ang tumoy-tumoy sa magkapadato na ko. Ipton ko ni. Ay, taas mo ni. Kataas ini. Kaya hulbuto mo eh. Hulbut. Hulbut ka. Hulbut ka magkapanato na ko. Uy. Usap ni. Usap ni naibut ako. Bara di kabra nga tayaon. Ganon. Ngano gudi? Ngano ni? Ngano ni hitabo ni? Tay! Ngano ni? Gibinuangan ko ni mo, tay! Gagong kauton ning dapita! Nga di ay mutang sa maong papel! Hindi ang magkapasikat o magkapadato, nago! Ngano ni tay? Iyon ka! Iyon ka sino? O nagilag-gilag sa kahayag? Sukuhay mo ni! Katayaon ni ni! Bara di kabla mo ning tayaon! Ngano ni tay? Usam ni inta kasol biyan eh. Hapit ko mamatay ito kung kinaot ini. Hikaot ini. Way pos ka para ni kabra. Unsa mga tay padam ko. Idukol ko ni sa kumuron. Natug pa si Lotos. Gikapoy siya sa ilang gibuhat kagabi. O ba ni Prinsesa Irami? Kang, nganong nahibalik man si Lotos sa pagkaingon ni Ana? Kukuhan ka ng ang buot kong ipasabot ba? Nganong nahibalik man siya sa pagkasigbin? Wa da ko mahibong ni Ana, Tikoy. Mao ba? Nahibaw ka na di ang daan? Ako pa. Ako ang inyong labaw. Ako ang dool sa luwag. Ako ang wang kamot ni Hular, Tikoy. Oo, tinuod na. Ikaw mangyod. Wa man gyud maka-question ni Ana. Pero unsa man pagkahitabo, ha? Matagtungang gabi, ang hitsura ni Prinsesa Ira May, maoy hitsura ni Lotos. Matagtungang gabi, Tikoy, makita na to ang hitsura ni Lotos nga mahimong tao. Og sa dili pa mugitib ang adlaw, mahibalik pagkasigbin si Lotos. Mao ginahitsura ni Lotos kung mahimo siyang tao, ha? Mahisama siya sa atong anak nga si Prinsesa Ira May. Agay! Punsa naman noon niya. Naigo sa kong ngabil si mong pada. Uy! Dugo! Nagdugo noon. Di ka sa bugo, no, Tikoy? Asa man maliwat. Hapit maligwat na. Asa man maliwat. Bright gitong akong mga ginikanan. Di bright sa biyod ko. Kabar. Kabar! Improver kadot!
Gitawag ko ni mo, madam! Oh. Uy, unsa man? Nitawag ko ni mo! Akong nadunggan nga ningon ka buktot! Oh. Utrong hungog. Naluan na! Nahungog na noon ko ini! Nyurti ko eh! Dugo nga bil. Miduol ka na ikaw kay gitawag ko! Ingon! Buktot! Wa ko ikaw tawga. Hoy, Tikoy. Hindi ko ikay tawag Nyor! Tikoy! Nyor! Tubag Nyor! Hilom boktot. Dugo ni nga bil ko hilom. Kaluha ni Lotos si Ira May. Natural. Kung magpakatao si Lotos nga sigbin, may samag yun siya sa panagway ni Ira May. Oo. Ayaw tingog Nyor! O kang Dugoy mo nga bil! Ayaw tingog Nyor! Ayaw di mamahimo na musulti mo kita. Musulti ka gadugoy mo nga bil Nyor! Nakasabot ako anak. Ha, bugo gid. Bugo. Bogo! Bogo ka Nyor! Bogo! Musakay man dayo. Maayo kay nahibaw ka. Otro ka sang bogo boktot. Oh. Ay! Tabla ta. Otro ka sa... Angin! Hay naman kung gisugot ninyo, ha? Namatay na ba ang pare? Ha, boktot? Habuktot na pare Nyor! Madam! Oh. Kung siya habuktot! Ha? Napatay na ba ninyo ang pare? Nyor! Ikaw tubag Nyor! Ganahan man kag kamusulti bisag gadugoy mong baba! Ako- Tubag ka! ako- Isog ka na sa madam oy! Ako itubag. Wa palagi kag. Karab! Uy. Kabar! Hala! Ngano nga pa, ha? Ngano? Nas! Nyor! Tikoy ay! Oh. Galang na ilangay! Gayaya lang! Isa! Kita may... Kinsa may ganaang muliog, ana! Nga di man siya gustong maghating kapatid mi! Gayaya lang ka, Nyor! Gaya iya di ay ha? Ha? Kuya man kang dako. Kuto na na. Ako nang kuton, Nyor! Ako ikuto! Ikaw nang kuyamad! Di ay. Nay! Agay! Madam! Gipahit akong dunggan! Sige, apilang suod, Nyor! Ipahak man ay kang dunggan! Apilang suod! Huwag na ko'y dunggan! Ini! Hilom. Apilang suod! Akong ihuuho! di ko- Akong ihuuho! Di ko mukaw na lang imong atol eh. Tonto. Giklaro man! Mangangin ka man sa imong kamaw o katanga. Buktuta ka. Leho ka ninyo nga akong gisugo sa labing daling panahon. Kay dili ko gusto nga kananggingan lan og Padre Anselmo. Magsigi og misa sa ilang simbahan. Kinahanglang putlo ng iyang kibuhat. Kinahanglang mamatay siya. Nakadungog mong duha? Unsa to, madam? Mama, mura di kay na kong madungog kay wala naman ko ipikas dunggan. O dali pikas o ibalik tong imong gisulti. Oh. Gipahit man inyong tikoy. Diha na bo. Mabuang Madam! ninyong duha. Unsa, madam? Di maglaro. Wa ko kadungog. Nyor, wa na ko ipikas dunggan ini kalakihan, Nyor. Nyor. Makuha rin nimong imong pikas dunggan kung makakat-kat ka sa tumoy sa mansyon. Unsa, Nyor? Unsa? Wala ka dungog? Wa ko kadungog. Makuha nimong imong pikas dunggan kung makakat-kat ka sa tumoy sa mansyon. Aris pikas iklaro. Balik ka gausan, Nyor. Balik ka gausan. Makuha nimong imong pikas dunggan kung makakat-kat ka sa tumoy sa mansyon. Kalay ni mo, Nyor. Kuhanti kag ilong ron. Tanawar ron. Hilon niya buktot. Gaya-iya ka lang. Sige. Tumanon ta katong gisugo ni Iska. Ug dili ta maglangay. Klaro nag-speakers na. Tungaon lagi na to ang pare. Angay tagbahin. Ha? Nyurtikoy! Dorian, wag inada ako paglakaw. Wag ko nakuhang kaayuhan. Abit pag mamatay kay gibugno ko sa kong iro. Pero iro lang ungo. Kanahang dako. Ungo to pero iro. Pero di ko surrender. Lugoy ko.
Ikaw lugoy ka. Ako lugoy mo ko. Mulakaw ko. Lakaw gyud ko. Ano papangita sa magkapasikat o magkapadato nako. Adto nako. Saan ka? Naihop man ka? Doon kay problema, Lugoy. Oo. O gayawan na paglakaw. Uy, tinood pa minahon. Doon lagi kay problema. Kisa may problema ni mo? Ha? Si Eden. Naunsan mo sa Eden? Wala din eh. Ah, O pangitaon ako siya. milakaw siya? O sa mahinungdan? Wa ko may baho, Lugoy. Wa ka to'y gipangluuran. Wa ka to'y naiubsan. Wa ko may baho. Sige lang ako may pagbantay sad. Mao ka na akong susuyon kung anong mibiya sa dinis sa akong panimahay. Oy, naiubos sa tingin dito siya ni mo dong. Masig dunay po nga imong nabuhian nga wa mauyon ni Eden o mao naiubos siya. Wa ko may baho. Basta grabe ka na mo kay bawo noon. Ganiha pa mo kay bawo. Nagsulti man ta. Ang dai kay bawo. Doon natin naiubos sa Eden nimo may pa kung wa mahibaw ang lakaw siya. Kaya hibaw pa kung doon siya naiubsan nimo. Ba sinong nakabuhi kag pong ba nga nagapasama siya kasing-kasing. Kay usahay ka ng imong dila, usahay may sabas usa ka espada. Gakununay nga gitakin sa imong kilid. Ang imong dilang mahait mo nagkapadugo sa kasing-kasing. Gisakitan to. Naiubos to sa Eden. Be. Hunaw na ako no dong. Unsa imong nahimong sa gwapang dalaga nga si Eden. Hunaw na ako no. Wa mo ko'y game sa, Lugoy. Ani ko ining pangpang magpasilong. Tungod kay angay ko ining dapita. Dili ay ko tao. Anak yun di ay ko ni Iska. Anak ko sa kadipo niya. O kadipo niya man ang akong inahan. Usasapyot ko kadimonita. Nganong nahitabo man kini sa akong kinabuhi. O ako'y gusto nga maingon ko ni ini. Di na ko makasuot sa Pinoy-ana na Ryan. Tungod kay giapong ko sa nahuptan nga kahop ni Ryan. Karon na hinuon na ingon di ini. Nga nagkakatuon ako sa pagkikugma ni Ryan. Ang lalaking mo'y gitaganang mupatay na ako. Bisan gamay. Wa ko magpaabot nga ingon ni ini ang dagan sa akong kinabuhi. Naisama ko sa usa ka kriminal nga nagtago-tago. Nipatay na kong tao. Nikaon na kong tao. Salbahis ko. Demonya ko. Anak ko sa dautan. Anak ko sa kangit-ngit. Busa. Angay lang matapos ang tanan. Dili ko magpaabot nga si Ryan ang makapatay na ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.